Pulos gipang balhog sa silda sa Sentro Police Station 1 sa Mandawi City Police Office ang lalaki nga si alias Augusto, 25 anyos ug alias Jan, 22 anyos tungod sa paglapas sa Republic Act 9287. Ang balaod batok illegal nga sugal, human nasakpan nga nag-operate og illegal nga sugal. Nasikop ang 25 anyos sa Puro Kamuti, Barangay Cambaro sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang ang 22 anyos didto nasikop sa sitio Ihawan, Barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi, apan taga Barangay Tipadilla, Dakbayan sa Sugbo. Nakumpiskar ang mga salapi nga mao'y silbing pusta atol sa operasyon batok kriminalidad nga gipaygayon sa mga personnel gikan sa City Mobile Force Company sa Mandawi City Police Office ubos sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Mark Gefter T. Sokalit, ang company commander sa CMFC. Ang mga dinakpan wala na muhatag sa ilang habig kung nganong padayon silang nagsugal. Gipahibalo sa mga autoridad ang ilang tinguha nga magpabilin nga aktibo sa pagsupak sa mga illegal nga sugal nga ilang giingong nakamugna og kadaot sa kahimtang sa publiko ug moralidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.